Malipayong gisaulog sa mga residente sa Negros Oriental ang Buglasan Festival karong tuiga. Mao kini ang gitawag na Festival of Festivals kung diin gipasigarbo sa kada LGU ang ilahang mabulokong kultura ug kabilin. Human sa duha ka tuig sulod sa pandemya, balik face-to-face na ang mga kalihukan sa Buglasan gikan October 21 hangtod October 30. Gitapos ang napulok kaadlaw na selebrasyon sa Festival Showdown ug Street Dancing Competition. Gitapukan sa katawhan ang kaning parte sa downtown Dumaguete City aron makalantaw sa Buglasan Festival Street Dance na nagtanyag sa laing-laing festival sa kada LGU. 7 ka LGU ang niapil sa Festival Showdown and Street Dancing ug punog kadasig ang mga festival dancer sa ilahang tagsa-tagsa na pasundayag. Apil sab sa atraksyon kada Buglasan ang LGU booth na nahimutang sa May Kapitolyo. Gipakita sa kada LGU ang mga produkto na gigama sa ilahang lugar. Gihatagan og award ang 3 ka LGU na pinakatsadang disenyo sa ilahang booth. Ni pasalamat si Governor Roel Digamo sa suporta sa katawhan alang sa malampusong Buglasan. Ang Buglasan Festival mao kini atong gitawag og provincial fiesta. Mao kini kahigayunan nga kitang tanan pagsadya dinhi sa maong lugar. Gikan dinhi sa Dumaguete City ug alang sa maayong balita sa Negros Oriental, ako si Roy Anthony Lamotan.